Bastos ka pagkaanak ba? Kul, tama na, Kul! Hoy, ikaw babae! Ayaw pag-apil-apil ha! Kay pamilya na mo ni! Kabalo ka nga minyon, ana! Hipatol po ka! Loy, wala dyan ko nagdahom ba nga ibupak nilag diri ah. Angay ra ni sa deserve nga babae. Sama nimo. Pag sure kay ba, nga nabaya kay asawa. Lain pugpugso na ako akong kagalingon no nga wala mo kay gusto ato. Ah, syaro po Loy, sa 10 years ninyong panaubas yung partner, wala dyan ka sa na gugma. Bitaw Lin, kabalo ba ka nganong gidalata ka diri? Kay gusto ko akong makabalo kung napaba ko chance nimo. Basta sure gid na ko ha, nga di ko maipit ani. Bitaw Lin, unsa din na sa imong likod? Ha? Wala ka sweet po di mo oy. Siyempre, yun ani ko mahigugma si Muali. Salamat ani Chloe. Welcome, Alquizar. Mo tali ni swimming pool nga nangita og trabahante. Ma'am, good morning good ma'am. Kamo tong nag-hire diri og kanang tiglimpyo og swimming pool? Oo, sir. Mang-apply ka? Unta ma'am, kung bakante pa, ma-apply ko. Sige, sir. Atua lang dito na si ma'am dito sulod. Ah, sige, sige ma'am, atunan ako sa sulod. Salamat kayo. Asa ka lapit ang opisina ni ma'am, no? Ay, husto, may tao. Mangutan na ko, bi. Huh? Lingaw ta kaya to bay. Sir. Oy! Uy! Nalagi ka, Dre! Pa? Nalagi ka? Nang-apply kog trabaho dire, Chloe. Kinsa man ang kauban nimo? Hi Cole, good morning. Pa, akong bagong hinigugma. Unsa? Unsay bagong hinigugma? Nabuang naman tingali ka? Pa, kabalo man ka pa. Katong gisulti na ko sa imo sa una. Mao ning bayhana nga in love kayo ko. Chloe, kabalo ko, Chloe. Nga gisulti mo na sa una nga in love ka lang bayhana. Mao day ni. Pero wa ka maluoy sa imong kaipon karon. Nagapadala og kwarta para magasto nato diri. Unya karon imo rang alis na nga na. Pa, pasaylo ako pa. Kay dili ka bayaran og kwarta ang gugma. Chloe, mo lagi di ka bayaran kwarta ang gugma. Pero huna-huna apod, giunsa ka paghigugma sa imong katipon. Tanan niyang agi dito sa abroad gipadala nimo tungod kay nahigugma siya nimo. Bantog ra di ay. Kay way bili nimo ang kwarta gipadala sa imong asawa tungod kay naa kay babae. Pa, ayo na pagbuot sa akong kagulingon. Kay kalipay na ko ni. Wala ta kabut Chloe. Wala ta kabut. Tungod kay anak ta ka, gisultian ta ka nga mali na imong gibuhat, karma ray mapaabot nimo ana. Pa, ayo ipugos akong kagulingon sa wakoy gusto ato. Kung gusto ka ato, ibuhan na lang to. Chloe, tama na sabta imong amahan. Bastos ka pagkaanak ba? Kul, tama na, Kul! Hoy, ikaw babae! Ayaw pag-apil-apil ha! Kay pamilya na mo ni! Kabalo ka nga minyon, ana! Hipatol po ka! Pasensya na, Kul, pero nahigugma naman jud pud ko. Higugma? Pa, dapat kung unsay kalipay nako, musuporta ka? Suporta? Musuporta ko anang bali nimong binuhatan! Ambot nimo, Chloe! Tan-awa, Chloe, nagsugod na hinon ng samok. Ay kabalakalin, ang importante, nagkahinigugma ay ta. Hapit na, Chloe, nga maghuyog sa imong asawa. Nagpailag ka